Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa mga Hudiyo, sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon natino na gayud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay, apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang among amahan nga si Abraham namatay, labaw ka pa ba kang Abraham? Ug ang mga propeta nangamatay usab, sikinsa ka ba sa imong panghunahuna? Sa Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, nga inyong giingon nga inyong Dios. Wala kamo makaila kaniya, apan nakaila ako kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya, ug nagtuman ako sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, wala ka pa gani kalim-an katuig ug nakita mo na si Abraham. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako mauna. Ug namunit silag mga bato aron siya ilang batuon, apan mitago si Jesus ug mibiya sa templo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nga idaghang magpatabang nako nga magampo aron mulampos ang ilang negosyo, nga dako unta og halin, daghan unta ang customers nga mopalit sa ilang produkto niya. Human mo text dayon, Pader, salamat, daghan kaing halin nako niya, palit na mog slot na mamalit sad. Si Jesus na maligya sa siya produkto niya, unsa mang produkto niya, ang iyang pulong, matod pa niya, ang magtuman sa akong mga gisulti dili na gyud mamatay. Sa inyong paminaw, kanang klasihas produkto halinon ka na, daghan ka mutuo ana, ha, ilingi ay mong tupad na tuo ka na, nga kana kunong gisulti niya, kung ato lang yung sundon di gid ta mamatay, stilag na ay mamaligyag produkto ana dinhi, kani palitan ninyo din agin mo mamatay, mutuo mo, dali kay mong patuhoon anay. Labi nag-ingon kani mawagtang ang tanan ninyong kanser, ang panakit sa inyong tuhod mawa, kanang inyong mga hawak na sakit kayo, gamit nyo ani tulid nagdritso, kanang imong paggaw Pader, kaning niya imna lang ni wagtan din ang imong paggaw, palit din ta. Inig-ingon nga kanana ang kini makapaputi ni sa inyong naong, kana paputi ni sa naong, kani makapaslim din ninyo, slim dayon, palit dayon ta, halinon kayo, no? Pero si Kristo di man produkto, di man katong mainom, ang iya ang magtuman sa akong gisulti.
kana murag lisod kay na halinon. Bisan gani ako din sige kog sulti pamalit mog slot aron mo malangit. Wa lisura halinon non. Aw na sa Ginoo mo palit pero di kayo daghan. Mura bag muduko-duko lang ba? Ana. Basta kanang atong isulti mo'y tuhuan, lisod kayo. Kanang na produkto, kanang tagay ko. O tanang uban maingon, Pader, asa man nimo i-deliver ang slot kung mapalit ko? Nako, wa man ko i-deliver siya. Wa de nay kuan di ay, wa de ko'y madawat ana, igpalit nako nako. Wa oy, grasya sa Ginoo ang imong madawat. Di na gyud mo takes og balik. Yang una-una, wa madete madawat ana de nako bag na atoy item nga souvenir ba ana. Nako dili ay mo palit kag slot parehaning atong para sa atong ganing pagtukod sa kumbinto kanang San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces mo na imong mapalit. So palit kag usa ka slot anaday kay Daily Abundant Graces niya. Gusto man kag 1 year di palit kag 365 ka slots aron do na kay Daily Abundant Graces. Ug usa ra day ka slot akong paliton para ra na karon. Dili ay kana na siya kana ganing tibok adlaw lagi na. Daily man na day daily day tibok tuig paliton ginani mo kada adlaw daghanon sa nimo palit panalitan mo palit kay ini ka karong buwan na balik 30 gid ka slot imo paliton aron kada adlaw na jud kay Daily Abundant Graces. Dili sa dinana bitaw mga igsoon naay kuan naay kana ganing tan-awon sa Ginoo ang kasing-kasing imong pagpalit mao na no. So kanisang atong palit para sa atong pista tag 100 money per slot sunan gana ang imong madawat God's protection sa healing and joy. Sunan gana protection, healing and joy nya 100 imong gihatag sa simbahan pero jutay kayong mutuo mo koy makita god pero daghan kayong nakasinati daghang naka-experience mo nang uban nga naka-experience nagbalik-balik og palit. Si Abraham mituo matod pa diri sa unang pagbasa ako kang himuon nga dakong nasod dili naka Abram ato yang original nga ngan ba Abram himuon nati kang Abraham kay ang meaning ana mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Mituo si Abraham wa siya nakita nya unsa may timailhan nga mituo misunod muna ang gigamit ni Jesus nga word diri sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti. So dili lang mutuo kana gyung mutuman sa akong gisulti kamo mutuman gyud mo gisulti sa Ginoo. Waiting mo mutuman mo dili hinay kayo in town kanang moingon ang Ginoo nga biyai ang imong amahan og inahan og sunod kanako tuman mo na tuman dili ay na pagsigig kwenta kung moingon ang Ginoo biyai ang imong mama og ang imong papa mutuman mo dili nagapanagana na muna si Abraham wagi panagana kita mo kwenta pa unya ugdi na ko unya masakiton na ba na unya unsaon na ato man kwentahon atong analyson ang pulong sa Ginoo musangko ta nga dili makatuban hangtod na lang hinon moingon ta ay di man sana mo gipasabot gud nga biyaan gyud kon ra man kana bang kanang di lang ka ma-attach nila na imo na silang o mamatay di ka mag-uol babag kang mamatay mo gunay pasabot ana gud mangita kita rason aron di lang gyud matuman nato ang pulong sa Ginoo di na mao ini gingon biyai mo mga magpapa Ginoo mo'y nagsulti biyai dayon pagbiya bitan ako sa amo aron mosud kog seminaryo si papa paralyzed unom na katuig si mama
diabetic, lisod sa glakaw kay hap ng pananaw. Akong maguwang laki paralyzed. Ako mo'y nag-atiman nila tanan. Pag meeting na mo, iyon ko, gusto unta kong magpari. Pero tungod sa akong kaguol, kay sakit baya mo biya kay ako'y nag-atiman tanan. Nikurog ang akong nganhingabil pag sulti na ko. Galibot sila diha. Papagahigda. Iyon ko nga, kung anong ta, gusto unta kong magpari. Hilom silang tanan. Kaya binilag mga sawa na ko. Kaya suod mo sa kaya sa kong uyab niya. Kung uyab suod sa kaya sa amo. Pag meeting na ko nila, murag ang ilabang huna-huna. Kaniwa na, magminyo na siya no. Pag ingon ako, gahuna-huna ta ko nga magpari. Laing akong gibati ba? Si Papa ragi ni sulti o biyaan minimo kinsa na may mupakaon namo nga ikaw may gisaliga namo tanan. Ingon din ako ay lagkaguol pa kay matud pa sa Ginoo siya rin mag-igo. God will provide. Ingon sa mama ika na may nag-atiman din ang magmusupak ni mo to Papa ni question man pagsuod na ko Hunyo patay lagi pagka-Agosto awa na God will provide tanas Papa gakaon na to dito sa langit pa na to di na sa to hiwi og bakba lisod kaon agas lang diring ubang pagkaon tarong na to wa dito biyaan ako biyaan ako sila pero ni provide ba ya. Suod kong seminaryo, akong dalang kwarta, 2,500. Wa ko'y benefactor. Ako sang ingos Ginoo, Lord, og imo jud kong parion. Tagay lang kong benefactors. Nag-abot-abot raman sad. Daghan man sang kasigig suporta. Hangtod yun nga. Pari yun ko. Waman mo malipay nga. Munta kong ibuhat. Karon noon, pamaligyan og slat noon. Pero lisod ang pagdesisyon. Pero amot nga no to nga isog kay gustanan. Niingon man ko, sige, mao na imong gusto. Sinangga nang mubiya ako sa akong trabaho, mo resign ko dito sa Land Bank. Ngarang-arang na ko dito untag posisyon. Nya ngari ko sa simbahan, lipay sa kay ko kay sinaligan na kay ko sa simbahan sa mga kanibang mga trabaho simbahan ba nana nya og minyo sad wa na assured na sad ko nga maayo gitong akong asawahonon nya og ari sa pamilya di ay daghang obligasyon pero mao na og muminaw tas Ginoo og musunod ta niya na ay kaisog ba wa tay kabalaka na aning gitawag og inspiration kana kondona natay disposisyon kay kana magong inspiration sa Ginoo mag-agad sa disposisyon pasabot kondisyon na ba ang imong mind ug ang imong kasing-kasing kondisyon na ba nga motuman gyud ko sa pulong sa Ginoo o naay gamayng question mark dili ka operate ang pulong sa Ginoo ang Holy Spirit aron pagdasig nato kun ang atong kasing-kasing ug unahuna na ay gamayng question mark gilingi ay mong tupad ing na motuo ka nga kun mopalit kag slot na agyoy kalipay ay kuno ing na kuno nya labi na gyud ihurot nimog palit ang tanan nimong kwarta ipalit nimong slot na ay daghang moabot motuo ka na istorya kung ang tanan nimong bahandi ihatag nimo sa mga kabos nga naay daghang moabot nimo siksik liglig umaapaw matud pa ni Kristo tuo mo ana o motuo pa mo wagi don ta mo magkinihaay anang yuta magkinihaay anang utang siging lalis anang mga kural sinigahays mata na tungod anang mga kabilin pastilan ka mga buangon gyud nato no o na
nindot kay motuman ta sa sugo sa Ginoo. Sa atong side naigamayng question kung motuman bata, pero sa side sa Ginoo human siya musaad matud pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa iyang giingon? Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan. Tanawa, wa na mo kahinumdom. Ang Ginoo mahinumdom gina sa iyang gisaad. Di gina niya pakyason. Mo na mo ingon bitaw ko, ako ginibalik-balik kong sulti kay haron inyo ning ma-check kung tinuod ba. Wa pagyud ko kakitag tao nga tinuod nga nagsigig ampo, sigig buhat sa sugo sa Ginoo, nya nagbinuutan, naglikay sa sala nga ang kinabuhi ni bati. Kana bang nag-anam og kabati ang kinabuhi? Wa gyud ko kakita. Ang nisunod pagos Ginoo nga mipili gyud bati nga kinabuhi, minindot lang gyapon. Sama nila ni Mother Teresa, San Francisco de Assisi, Saint Vincent de Paul, sila si Saint Agustin kanay, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador. Nipili sila sa bati nga kinabuhi, bisag naa gid untay option nga monindot, pero bisan pagipili nila ang pinakabati, ninindot lang yapong kinabuhi nila. Kay nga naman ang Ginoo na hinumdom siyang kasabutan, samas gisulti ni Abraham, kung inyong tumanon og sa imong tumanon og sa imong mga kaliwat ang akong mga sugo, ako gibong himuong labing dako nga nasod, mabungahon og dili mohunong ang inyong matapos ang imong gingharian. Maunay saad sa Ginoo nato na kung mosunod lang kita niya sama sa paghigugbas kaaway, pagpasaylo nga way limit, kana gyung pagpaubos, kanang pagsigig alaga dili magsigig sugo, kung tumano na nato tanan, pasti lang ninduta gyud kinabuhi. Karon daghan manggamo pagkapait kinabuhi pader, tungod aning gubat, tungod aning krisis, tungod aning mga problema karon, pait kay tanan pader. Mura na kog mabuang, wa na jud koy kadasig. Nako usaray sulbad ana. Sunda ang Ginoo sa tanan niyang gisugo. Di ba ka mamalika sa inyo siya? Padagsa nako hunongan na. Ikaw minyo man ka, di ka magsigig away sa imong bana. Siya na bugoy sa kina kong bana pader, mayaw-yawan gid pader nako. Ayaw nagyaw-yaw. Ikaw bana naman kay asawa, di ka magsigig tan-aw sa laing babae. Parihan mo pader kakita sa taglain. Awa man ko'y asawa, okay ra ko. Ikaw naman kay asawa, diha natutok sa imong asawa. Pag tinarong ba, pare, sama ka pader, wa baka magsigig puyoan ang kadato. Imo bang gipuyan ang poverty, chastity, and obedience? Yes, wa jud kay depression isip pare. Mabungahon kay kastanan, pero sige kag supak-supak, imbis poverty magdato na kag maayo, imbis chastity sige lang kag tukhang diyan kinsay available, imbis obedience masinupakod kayo, dryness yung kang pariya ka, bisag obispo pa ka, bisag cardinal, bisan pag santo papa, basta mo supak sa Ginoo, muugag yung imong kinabuhi. Na ako din badlungag yung ko ninyo kung nana ko'y pagsupak-supak sa Ginoo. Pwede na ako mong supakon, pero Ginoo dili pwede supakon. Nang mo supak ko di usahay nga mo ingon mo pader, pwede bisahan ang patay kada gid gabi. Ko ayaw lang, tulo lang kaadlaw. Musupak ko ana usahay. No. Ngano man. Basig mahimong tuo-tuo na kada gid gabi misahan ang patay maluwas. Yawa ra ba ginay simba-simba ng pataya kadtong wa pa mamatay. No. Basig mahimong tuo-tuo ba nga maghuwat lang tag mamatay kay pamisahan daig maayo. Higo na ng tulo ka misa, nya ikaupat lubong. Nya ayaw lang sa kay hayaag dugay. Kay basig gatuo mo nga haya og dugay maluwas. Dili. Ang atong kinasing-kasing na pag-ampo o pagtuman sa sugos Ginoo, buhi og patay maunay makaluwas.
nang ako supakon panagsa ang inyong request. Pero active kayo sa simbahan, mo'y namatay, kada adlaw. Kay pirmi maganin mo anay kada adlaw sa tanig misa, bisa pa ganing kaduhaon sa usa ka adlaw. Di ba? Kamo diyang active kayo din kada bunta, kay pangamatay mo diya, di ba? Kada adlaw ta mo misahan. Kay nga naman, ang ayan mong misahan kada adlaw, kay kada adlaw mo buhi pa mo, kada adlaw na mong niya didi. Pero kanang magkita lang tag panahos lubong o kanang bunyag o kanang pista, mora na itong kita nya adto pag yun mo manimbas gawas nya ini kamatay misahan kada gabi lang usa. Ambot lang yun sa una. Basta ako pwede ta mo supak sa atong isig katao, pero sundon gid natong Ginoo. Kana haron ang Ginoo iya sang tumanon, kay di man gid siya malimot sa iyang gisaad kanato. Nindot ta.